Kabantay ka, pila na ka years sa pagpangalagad sa Ginoo. Nirepent na ka, imo nang gisurrender imong life sa Ginoo, pero nganong di pa kakaadto sa next level? Ngano kaha? Tungod kay napakay sala nga gitago-taguan, napakay ginabuhat kung walay nakakita. Dili pa gyud totally nga nahihil imong kasing-kasing. Ang imong pagpangayo og forgiveness partial lang ang imong pagpangayo og pasaylo sa Ginoo, dili gyud as in nga totally surrender. In the book of James 4:8, draw near to God and He will draw near to you. Surrender imong life sa Ginoo tungod kay Jesus is faithful. Hugasan ka ni Jesus. Amen.